Gihatagan og pagtagad sa mga nagkaliahin sa gobyerno ang taas nga kaso sa mga aksidentes kadalanan sa Tibuok probinsya. Ilabi na ang kapulisan. Gipayag ni Police Captain Angie Arian dati pamaba sa kapulisan sa Misamis Occidental Police Provincial Office. Gandi pa lamang dugay sa gimo nga Joint Peace and Order Council meeting. Giusas mga gihatagan og pagtagad ang may tungod sa nagkataas nga kaso sa mga aksidentes kadalanan. Kung saon mga pabaagi aron mapaubos ang kaso sa mga aksidentes kadalanan ug anda ang provincial nga mga bahana sa Misamis Occidental nga makigtabayayog aron tunan ang mga paagi kung gikinahanglan mo palabang mga balaod aron nga mahatagan o pagtagad ang kaluwasan labi na sa mga anaas kadalanan o andam nga magkigtabayayog ang maong provincial nga mga gamahanan gantos kapulisan ug masatagan pa ang pagtagad ang mga balaod ug naghatag og pagkakausab sa mga pamaagi aron panalipdan ang katawhan sa bisan unsang batang sa aksidente diha sa kadalanan. Ilabi na sa mga laog mga hayop sama sa iro nga kasagaran hinungdan sa aksidente mapang hinungdan sa aksidente sa kadalanan ug anda mo sa mga tun-an sa kapulisan ang mga paagi aron makunhuran ang mga naghitabo nga taas nga kaso sa aksidente sa kadalanan. Ani ang timi kamay payag ni Police Captain Angie Arian dati pamaba sa Misamis Occidental Provincial Police Office. Daghan manggong root cause and reason behind sa atong mga road crashes. Sometimes sa mga stray dogs, sometimes food, kasagaraan sa condition sa atong mga kadalanan. So, ang implementation sa solution will be interagency. Maybe to include DPWH, LTO for education sa atong mga driver. Daghang posible nga mga agency nga makatabang. That's good. No, and naami proposal sa atong chair nga si good governor, and which is he's willing and approved by the council. Maybe mahisgutan closely ang programa aron masulbad ang increasing rate sa atong mga road crashes. Ang payag sa kapulisan tungkol sa kaso sa mga traffic accident o taas nga kaso sa traffic accident sa Tibuok Misamis Occidental ang botatagan ng pagtagad ilabi na sa kapulisan sa lalawigan. Alang sa DX Diri si Manjung Kapalang Radio si Manuel Rodquilin Cheer na nagsunakbayan.